Oh, bay Simon. Oy, Kung sana? bay. Buwan mo kasi mong kanding rin. Kung ihap-ihap lang ba kay kung napay nawa ba. Sakto mo ni. Hmm. Pato ni kabuk. Di maganda to gabi eh. Dihara ko to, am say uwan. Asa nagkikihag yun mo kung nag-uwan pag gabi eh. Basta basaagan ni mo. Likiki. Usa ni likiki? Nagkikih yun ng luoy kayo ka ba? Aw. Hindi mo ka nahigda sang nagtay ng tugnaw kayo. Adi. Bugnaw kayo. Adito ta ka sa higda sang payago. Ay, okay ra na. Okay ra mo ko dire kay am sa kauwan sad. Sa buguan. Bugnaw man kayo dito sa payag. Kung mag-uwan man sad mudagan man sa ko dito sad. Dagal na sa payag kung mag-uwan na. Mao lagi. Di man na kabiyaan ni mga kandinga god. Kinsa ba ning kanding day? Baseball. Amo ni buni. Inyo na day baseball ni day. Oo. Nagida man mo dire sa inyo na mo to yung mga daghang balili sa inyo ata. Unsa kadaghanong balili sa amo, mao si kadaghanong kawatan. Daghan kasi kawata sa inyo dito day. Oo, makurot ni sila. Ang dili lang kay mingaw-mingaw ba. Okay, mo na to, baysi mo na. Kung mag-uwang ina ilag ka ikog, saka lang pa kung payag. Damat kay bay. Okay. Di alam tayo kaya, baysi mo. Sige. Tanapat, takiyon to pa. Ayaw lagi ito dali-dali. Paano nga sa niya tarungon pag analisar? Ang ako niya dado niya na sa layo. Ay, di lagi na dado sa layo lagi. Ako, nagtuko dyan ko nga. Kanang kandinga. Ilan nakbuo? Tulo, upat. Naiusaan na. Malibang kwarta. Adi ginadahaan, na ginadiha. Mawato gining siguro kung pap. Di ginato dali-dali kun. Mausap mo. Na ako igiplanuhan ng tanipag. Ano na? Ay may doolon tanang. Tugaan tanang hain na ng kandinga malibag kwarta. Ayo di na ito na ang angon. Diba, o bito ka, ugato lang doolon. Matugaan ka na. Di na, abaw na mag-utok sa tawag mo. Estudyuhan ito ni Bayo, part. Na ako'y nanonaan eh. Pero, di pa lang ko kasiguro. Ang sama na, part. Pamatyun tani mo. Ang kanding. Dimi. Kinsam di pamatyun ni mo. Silang duha. Si Simon og katoy ang kauban. Maunta. Part eh. Mamatay ng duha, part. Wala tayo maani ani. Makutang naglibog ko. Ngato lang ani. Ato lang yun yung palitan. Sayop kinini mo, part. Iwa gini mo siguro unsang kulurang kanding mo yung nalibag kwarta na. Agi, lagi din na maglalis na. Ang ato, panidaan na to kung kinsay malibang na kwarta. May pa-x-rayhan na tanal. Isang tao ko. Nari mo x-ray na. Tibog pa ni kanding. Ihaw, tayo na tanan. Kita rin daw magkaon-kaon. Saon naman niya. Maubitang wag ko katimaan na kay ngit-ngit to. Gayon na. Mura ng tag-amaw ani. Saan ka? Libog ng ulo na ito, asa ng kandinga. Part. Kauban niya, part. Buni dito na. Mau lagi. Mau kita na itong disunod-sunod. Di asal mong limot eh. Sila gede tagiyan ng kandinga na. Haya-haya ng luha. Pero pamina na kapart pag-o pa nila nag-iya ng kanding. Oo, tanawa ko nilang pamustura ko. Yagit mo kayo. Nagtigom pa ni sila, part. Ang mga kwarta ni, gipandeposito pas bangko. Ay may dalion ta ni, part. Maabot yung oras, mga dato na, maglisod na ta. Kabirahon na kikuha ng luhara. Gusto na na kumahanaw na isklibutan. O, lagi yung ta. Mamatay ng duha, part. Tabla tani, samning hago na to. Galibog kita skanding, wag kita kailaan nagkinsay malibag kwarta ng inahak. Naamot yung babaeng kauban nila po, no? Itong babae, apil man dito sa binahin na eh. Wala ka tayo power part. Kanin duha yun. Kanigin silang duha. Nga. Ato na lang yung rakan. Agad ako ni mo. Sige. Ato din yung buhat ng part. Pero, baon ng kanding. Nga ini human.
Atong ginapo ng babae. Taga Mart. Ibaoy atong patuganon. Daram din ang idea, ha, part. Mao lagi. Inggansa niya. Ganda ko. Inggansa sa ko. Manay mo. Opa. Ako. Hungot ko, ah. Paspasin. Oh, Ano? Tani. Ipas. Mon, matod pa ni Mami, padaan ako doon yung kanding dito sa Langob sa Karagala. Okay na rin dito, kay. Naabot na ng isuko. Ayo, okay na tingali kay. Si Lilay may nag-report. Na okay na ko no, pero di lang tamo kumpiyansa kay tingalo niya mamalay itong mga rebelde ba. Oh. Atong daton dito sigo. Oo, lagi. Pero kinahanglan ko no, sa yung buntag, ato na ning yun. Mga alas 5 gud sa buntag. Kay ngit-ngit pa. Atong daton dito. Kana, mao gyud, sakto gyud kayo. Yan, iningon man si Ma'am nga ubanan ko no taniya. Aw, kinahanglan yung ubanan tani ay kay para safety ba. Oo. Ready ta? Ready na, part. Kaya nagpunting ako ako dali. Ya, dungan di pa, dungan yung pabuto ha. Hindi mo, part. Ay, paguna. Ang imo, Simon. Mga ako ka na yung kauban. Ha? Okay. Ako mauna. Ano pa uli diri na to kay. Pwede na po. Pero okay na ba higdaan din eh? Okay, right? Ready? Uy! Sumabon! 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 Uy, ayaw! Sige, rakrak! Wow, dutli. Di, tanaw na to gadot mo be. Be. Simon, attack! Oh God, it's a miracle! Man! Ilap, stop war! Ano? Pamalik mo pagdamo basuka. Mga talawan! Okay na ka, man? Go. Natagak kang bala sa bangon. Wag ito! Magtutok pa! Itagak! God, thank you. Lord, thank you! Bro, thank you kay bro. Tara, bitawa kayo! Bro, igo lagi. Natagak ta. Ginapitan bagay ko ato gani. Kublan na ta, lagi! Nakakaon na kanting-kanting! Murtag bulit na bulit proof ba? Wag ito! Bakit ko sa ito lawas? Di gyud kaduot gyud. Statistik eh! Di. Ikaw! Ako ko na. Dot lang lagi ka! Lagay sakit din mo kamot. Santong yung hapon, oy. Katingagan ang gatong part. Di ko madutlan. Di kas tumbala. Sinisiyawan naman. Mud na yung mga gahom. Ba't di ba ka itong mga engkanto, part? Nabring kantong baboy. Gaduda po ko, part. Di ba ka tagala yung planeta? Kulbaan nung ron. O, madutli kita no eh. Wag ito magdahom ato, part. Katingagan juga, gisaya-sayawan na itong bala. Malas, di mo tawa eh. Tabla ng hago na to ni. Hay Mayo, balikan na to dito, tanawa ko. Kay basig ila tong katigan balik ng kanding. Baliko na ko. Ikaw, dali ha. Ay pagdanghag. Tsaka tuyo ato, no?
Hala, sigot. Sigot. Gut? Okay ra ka, Gut? Wa ka maigo, Gut? Ha? Ginakrakan ta. Okay ra ka? Kinahanglan gyud na natay ato bon. Unsay ato? Armas ba? Kanyon, machine gun, na ba? Saba di ay. Kailan ka kung say kanyon? O ka na kung balahag bulitas gud nya, ini kabuto. Sipa kayo, syaro din na sila mabungkag. Paghilom dia. Nya, kadaog ka kanyon? O ka na lang gagmay. Ka na lang gagmay nga maka-depensa ta. Saba di. Ay lang sa anamon. Ang atong maayong buhaton, mo report to tas pulis. Atong ipaibaw nila nga, dunay mo patay na to. Mo report ta sa pulis. Unsa man di ay? Oy, naloy. Ano man? Oh, may bawaan na to sekreto about ang kanding. Sino siyo? Unsa man ka? Mao gani ato panalipdan. Okay ra kita. Oya, kote-kote huntangan no di pa mo silta ato. May bawaan. Mao lagi ang ato lang ba dunay record sila? Mga kriminal sila. Unsa? Ani na lang. Aton ingnon si Ma'am Amparo. Nga ato balhin dayon ang kanding. Oy, balhin din ta na tayon. Anak lang. Sige. Wala na ko tadi. Dili, dili, dili. Alikot, alikot. Alikot. Bart! Oh, dali. Dali. Ano, dali, dali, dali. Ali tayon, dali. Ali dali. Tumba. Dali na. Ano sila man Bart? Sila bitaw na. Nya, ali rakrakan to ko sab. Ayaw sa. Ato sa siguroon. Lang. Sundi lang sila ko. Ako lang. Mas may pa Bart ako lay sunod ani. Diri lang ka. Kung makuha ng kanidang lagasan lay butang ang kanding. Sige. Diri lang ka ha. Bilin ko diri. Diri lang ka Bart. Ako'y bahala ni Bart. Pag-amping ha. Oh.